Hello mga bay, kumusta mo diha? Naapo karon diri sa Beauty Lane Salon and Spa ba mo bayot? Beauty Lane Spa diri sa Perlin or Nangka ni. Diri sa Nangka, Marikina City. Nami diri karon. Giutruhan og kulot ni bayot mga bay, Bisaya man diri nga diri. Oh, Bisaya gwapa kayo. Dayon, giutro niya og kulot kay kuan kanang wala ni tuhop ang lalang mananap sa kung buhok kay virgin pa daw. Og ang nagkulot unsa? Ang nagkulot? Virgin pa rin yung nagkulot. Virgin din daw yung nagkulot. Oh, sige bayot. Yung mga lalaki sa inyo ha. Oh. Gwapos. Gwapos. Agoy, Ginoo ang tingo, kabigaon. Bye, ging, anadya. Pugon niya na bayot, taga na tag-viewers. Paghilo sa atong 247 million nga viewers. Oy, Ginoo. Bye, Saraya. Yan, nakisuyop ko sa ilahang wifi, bayot. Nakisuyop ko silang wifi diri kay na free wifi man ini. Unya, ang usa ka bayot ara. Nagdadalan sila sa akong ayaan kay silingan man day mi sa Domingas, Ginoo. Silingan taga Tumoy man day ning usa ka kabayot diri gwapa kaayo. Taga Tumoy, lower landing siya. Upper pa na bayot ang Tumoy? Upper landing ang Tumoy, no? Oh, sa Upper Landing, Dumingag, Zamboanga del Sur, si Jan. Oh, working. Nara siya, working student day siya ni Nanay Pet. Oh, tora siya nagdadalan siya sa akong ayaan kay yung ayaan ko best friend niya si Manang Pet. Dito may tig-utang sa una. Dili kay naman gud namay humayan usa ka hektarya dayon og mukuan og mga tambal ba sa humay. Oh, dito na mato ni Manang Pet. Ay, hello kay Manang Pet diha sa Upper Landing, Dumingag, Zamboanga del Sur. Og belated happy fiesta di ay sa Dumingag. Gahapon, pitsa 19 sa bulan sa Marso. Oh, by Nelia Chares na ako karon sa Nangka, Marikina City. Diri sa Beauty Lane. Giutro lagi kulot ni bayot. Kay virgin pa daw akong buhok, hasta daw siya virgin. Bye Alma Parinio Sarmiento. Hello ni mo diha bye. 1K na atong viewers bayot. Maghilo na kanila tanan. Hello. Oh, di ara. Oh, di ara. Yan ang mga laki. Kinahanglan nga relax na to atong kaugalingon. Usahay, di ba? Kinahanglan nga ato pong kuano na atong kaugalingon. Atong pong sweldohan panalagsa for sa duha ka tuig. Karon ra na sweldohan ang kaugalingon, di ba? Bye. Aniza Henson, hello. Karong Martes nga umaabot bay manguli nako sa amuang yutang nga tawhan sa Dumingag, Zamboanga del Sur. Pero sa Misamis ang amuang kuan ang mo sani sa Osamis mo tugdon ang alibangbang ang mga sakyan. Bye, Wilmy on Laride. Taga-asa kay kabayot paghilo diya sa mga kamag-anak. Mo makabganak sa asa inyo Davao, Bohol. Ay, Butuan, taga Butuan ni si Bayot. Hello sa iya mga kamag-anak diha. Virgin day si Bayot, na nag-comment Bayot Si Cathy Minel Bren. Ina din Bayot. Virgin pa ko ang dunggan. Virgin pa daw yung dunggan. Bye, Josie. Stephen Gun. Hello ni mo bye. Kang Heko Ray Mark Manheaven. Hello ni mo diya sa Singapore. Oy. Parehas na mag-oras ang Singapore o Pilipinas, no? So, wala ra ka na bilar, dili ra ta kakasabaan. Salamat kay inyong tanan. Di ako karon sa Beauty Lane Salon diri sa Nangka, Marikina City. Kay nagpaotro ko kulot mga bay, gipaotro na ko ni Bayot. Nga naman jaw ko no, basta virgin pa. Bay Ninita Sardido, hello nimo bay. Kagwapa na ta ginagmay. So sa mga gusto sa mga naa diri sa Maynila karon,
nga gusto ko makita sa personal, Ginoo. Tabang. Adto lang mo sa asa to? Adto lang mo sa farmers na lang ka tano, tuyok naman ka itong trinoma oy. Farmers na lang ta makita mga bay. Dayon mo diretso ta sa kuan sa mapa ng Pilipinas. Sa akong daddy Jose Rizal. Adto ta sa Luneta. Paingon ta sa Baywalk. O sa farmers na lang ta makita mga bay ha karong Sabado. Unsa man rong adlaw? Sa adlaw ron bayot. Karon Miyerkules karon, so karong maabot nga Sabado, mao na lang na akong last nga panahon para makikita sa akong mga followers nga na diri sa Maynila. So kita-kits tayo, sana makarating kayo. Hintayin ko kayo mula 1:00 ng hapon hanggang 3:00. Tapos 3:00, go na tayo sa Luneta. Sa mga gusto ra mo kuyog, ako gusto ko matug Luneta, bisag kadyot lang. Bay Amelia Andres, hello nimo bay sa imong pamilya Esperanza. Bay Yalili, yalla, hello nimo bay. Kang Sheila Gibson, kang Margie Incarnation, kang Morena Alvarado, hello nimo bay. Dira. Nagpakulot ko mga bay. Christina Ponce. Kang Hans Magbanwa, hello nimo diha sa Iloilo. Kang Junisa Magbanwa Hugo, salamat kayo bay. Dili man gamay ra. Bye, May Grace. Sani huy langas kay ko. Maingay ba ako mga kababayan ko? Okay lang babayot. Oo. Jubilin G. Basig mamirag kalitbok si Bayon. Hoy, banha kay ka. Bye, sani Saraya, hello nimo diha bye. Sa Sydney. Tepalis na diha bye. Og ting snap na ron diha, agay. Vicky Reyes, silo ni mo bay. Sani, kang Almar Ranz, silo ni mo bay. Kang Sarang Hanika Ann Marie. Mag-apply siya. Bakit hiring kayo ba yun? Pwede ba ako kay tagawalis lang? Baka ikaw magpasweldo day. Uy, wala pa day. Uy, ginagmay raman day. Pwede mag-apply ba yun? Tagsilig lang sa gabuhok good. Dili oy. Dili, uy. Magkabit na kag parlor oy. Hala, gino. Pila may mga puhunan ba yun itong magkabit og parlor? 150. Bay, 150,000 pwede na? Kasama lahat ng mga ito? Talaga, mura na di ay? Bay, Espinas Jessa. Sa farmers na lang ta magkita, bay. Farmers Cubao, Quezon City. Diyan lang ta kay tuyok naman kay itong trinoma yun. Balik na po diri sa Aurora, Cubao. Lisod kay traffic ba kayo na kay walay klase. So daghan mang laak. Daghan mga tiil sa kadalanan. Makatunog po niya ta. So, kanang magsiksikan ba? Magdaydalig lakaw. Makatunog tag kuan dili mo nato. So sa farmers na nanta magkita sa Sabado ha. Gikag 1:00 hangtod 3:00 maghulat ko ninyo. Wala ko igipili bisag kinsa mo abot, sige. Gakos picture walay problema nako. O antong nako sa mua taman bi 4:00 nagpaabot mi ninyo sa mga moabot pero gamay pero okay ra to. Tuan na ilang mga ngalan sa mga moabot ako mang ipalista sa ako ang papel. Namo ko papel nga dala dayon. Ilista lang inyong mga ngalan kay i-shout out tamo. I-shout out tamo. Hala, kung ayan nakakita nagchika-chika, chikadora. Nasilingan man day namo na. Ay bye, Luz Minda de Grama. Hello nimo bye. Ang bangs bayot pwede ikulot ni. Ayaw na lang bayot ay basig mo ana tama na diri. Ayaw na lang ana na lang na siya. Hi kay Hazel Rugaban nga nanood ngayon. Hello Hazel, kumusta kayo diyan? Kumusta mo ako kay Ate Lambi, kay kay Riza, kay Irene, kay Lodge, kay Munmon. Sino pa ba? Si Ate Rose. Tsaka si Ate Glenda, kumusta mo ako dyan, Hazel? Tagalog kasi yan siya. Kumusta mo ako sa inyong lahat dyan, ha? Lalong-lalo kay Ate Lambi. Namimiss ko na kayo, pero syempre, ganun talaga ang buhay. Kailangan may
uuwi at may dadating. Kailangan may aalis at may dadating. Ganun pala yun. Oh, parang pag-ibig lang bayot, no? Pag may umalis, may dadating. Humugot ka agad, okay? Yeah. Ano pang hugot mo bayot na pwedeng mapagkunan ng aral? Si John. Oh, ikaw, sige na bayot. Share mo yung mga hugot lines mo sa kanila. Dali. Hindi ko ay. Pag dali, usap ni Bisaya, ulawon man kayo. Wala ba Bisaya nga Ay, ulawon? muhilak pa ko diri. Agoy. Daghan siguro ni gugmang giatay ay. Nagbula akong baba. Bayot, kumusta man ang mga experience nato sa gugma? Ikuan ka ha? Kumusta makapila naman ka nasakiti? Palagi. Araw-araw ba? Pero move on pa rin ba yun? Move on pa rin ba bayot? Yeah. Oh, ganun talaga ang buhay. Move on lang ng move on. Kaya natin yan. Ganun talaga ang life. Parang buhay. Ay, bye, Neri Kasinto. Purya buyag, bye. Tutuhoy na yung agtang. Bye, Nora Nakaryo. Hilo ni mo, bye. Kibal, Kemel. Hilo ni mo. Tama ba na akong pronunciation? Bisaya kayo, pasinjay. Bye, Maria Bishop. Hello, kumusta, kumusta? Gimingaw naman ko sa imo ang kigul. Ay, kigul. Dito, may picture kami. Ay, ala. Ay, pakita. Pakita ka manang. Wala, makita niya si John kayo. Gwapa na kaayo. Ulagi, makuyawan si manang ana. Oh, bye, Jeremy Indoy Libre. Hello ni mo diya bay sa Panabo. Kita-kits tayo pohon. Mapunta ko diya sa Davao. Panabo. Oh, sa Panabo. Bye, Carmelita Bracuso. Di na ko mabalik, bye. For good na ko. Full time na ko sa akong mga anak. Kaya, mintas na ako'y time diri sa akong kaugalingon ngayon. Kailangan na lubos-lubosin ko na yung time ko sa sarili ko. Kasi, pag uwi na ako, full time na ako sa mga anak ko at sa magiging negosyo ko online. Sana suportaan nyo pa rin ang aking negosyo online. RTW lang naman at saka mga beauty products. Sana order kayo sa akin. Ako nang bahala mag-deliver. Basta kayo ang bahala sa shipment fee, syempre. Akong bahala magpa-deliver sa kanya-kanya yung mga bahay. Bye, Roselyn Acampado. Agoy, nanugab, nabusog sa hangin, sige, yaw-yaw. Continuous Masurin, hello ni mo diya, bye. Kangunita, Kalugkugan, Bridges. Hello mo ni mo, hello ni mo diya sa Vegas, kumusta, kumusta? Diya mi karon sa Beauty Lane, nindot kayo lang salon. Cute kayo, pero limpyo kayo mga bay. Guwapa kayo. Hasta ang mga manicurista, mga matiman sa buhok, mga guwapa kayo, mga bayuat. Oo. Di ara. Ang katong update na ko sa OWA, na ako'y gi-video mga bay, ako ay nang gi-post to sa usa ka cellphone ako. Basig ma-post na to ito taod hinay man kayo ang wifi na nanaway pa jud sa wifi, nakiki-wifi na nga lang, nanaway pa. Naglalait pa ng wifi, nakiki-wifi nga lang. Bye, Gab, Bindanilio, hello ni mo, bye. Kang Kival, Kimel, hello ni mo. Basta kita-kits tayo sa Sabado ha, mga bay. Sa farmers na lang tayo. Sa farmers ko maghulat. Dito na lang sa taas, kay medyo bugnaw-bugnaw. Basta tawag-tawagi lang ko ninyo sa numero nga akong gi-post diha. Tawag lang ha, kay og text, dili jud ko ka-reply. Kay guba ang keypad. Ambot og na ako'y time nga mabalik ugma puhon, ibalik na ko to, pailisan ako or unsay ilang angay buhaton. Kung ma-okay na ang keypad, siguro maka-reply na ko ninyo. Pero pasensyahin kayo kung di ko maka-reply kung text, mag-text, mag-message mo. Pero kung matawag mo, di ara hawid na ko permi. Basta matawag mo, matubag na ko dayon. Kay hawiran man ako perminti akong iPhone. Di ara. Ang telco, dugay siya malubat, nindot siya, dugay siya malubat. Pang call and text lang to mga bay para ninyo ni ako ning gibalit para ninyo para matubag na ko inyong mga tawag diri perminte. So pangitaan lang diya sa ato ang page, sa timeline sa atong page ang ako ang numero, duha na ka numero, talk and text og TM na siya akong numero diha, tawagi lang ko ninyo diya ra gihawiran ako. Basta mag-ring, it means na willing ko madawat sa inyo ang mga tawag.
Pero kung di na ninyo makontak, it means nagpahulay ko mga bay or natulog. Asa? Unsa oras sa bayot? Iuli mo. Iuli na ko ni? Pwede mo ulit tapos matulog ka Dayon? dito. Saan pagkatulog? Na yung mga Magtaog ka inday, magno. na yung mga dul-dul sa kong buhok. Iwod ko na yung naong. Naidul-dul sa kong Di ba sa una bayot ang pangkulot nato dul-dul ra, ituyok diha oh. Sige na makagkanta gahapon. Oh lagi napagaw bisig. Hindi kahapon sa balay. Natanaw mo sa live? Oh. Sa balay, hindi ka nagkumin. Ay ako Yung anak ko si Brenda iyan. pagaw lagi dili pagaw birit gito bayot. Napagaw manggod ko sige tabi. Nagkumin pa lang siya. Unsa nga? Asa ato? Nagkumin pa lang siya eh. Asa ato nga Tagalog atong awit kay inay? Yung para sa FW, bagong bayani, kahit na kunting awa. Oo. Siguro nag-relate ka man yun. Nilagyan mo yung pangalan para alam namin taga dito ka. O lagi. Kahit na kunting awa, napagaw dyan ko dito. Yung mister ko, at saka siya, nagsingalong sila. Bye. Tapos nilayan niya. Para to sa mga OFW o sa mga ulirang mga bumubuhay sa pamilya ba? Ato nga kanta. Bisag dili OFW, basta mao'y nibuhi sa dibu pamilya, may sinaligan sa pamilya mo to siya nga kanta. Kahit na kunting awa. Kasi gamay na lang ibilin para sa amua nga mga naning kamot, naning tiil, naning hawak ko sa Uy, Ginoo. Ning hawak to sa hanga kay sa highway. Bye, Glar Vidal. Hello ni mo dia, bye. Unsa ni? Akong products mga bay beauty. 26. Parang ako, 61. Para lang kayo mag-sister. Charot. Bye, Tiffy Taffy. Unsay requirements, madam? Nagkuhag uwa. Wala man na siya requirements. Bibisita ka lang doon. OFW ka, automatic na tayo na member ng OWA. Tapos kung gusto mong mag-avail ng mga benefits, kailangan bali-bali mo na yung mga buto mo. Yun, sikasuhin ka kaagad. Yung mga yung mga namumulistya, mga naaabuso. Pero, nashock ako kasi si Sherlyn, hindi naman bali-bali ang buto niya eh. Pero inasikaso agad siya ng OWA. O, diba? Ayun, sinabi ko yun mga bay sa video. Yung lakad ko sa OWA. Hintayin nyo na lang yung video ko doon. Bye, Joy Valdez. Hello ni mo. Si Joy Valdez siya yung nagpangalan ng Inday Kabkab sa akin. Kasi isa siyang driver sa UAE, sa Dubai. At habang naglilinis daw siya ng sasakyan, binubulsa daw niya ako. Ako, yung cellphone niya pala, binubulsa niya. Para siyang nakikinig ng radyo. Ayan, salamat kaayo bye Joy Valdez, hindi kita makalimutan habang ako'y nabubuhay pa. Bye. Mo lagi to. Ako yung gimension dito sa uwa nga. Ngano lagi si Shirley, gitabanga man ninyo, nagbiga-biga man to ang ginaan. Nya sus Ginoo, nagpabungol-bungol buta-buta sila dito gahapon. Ana sila nga kinsa man na siya. Kinsa siya? Ana siya. Ana tong mga kuan dito, mga ako ang mga naistorya. In perting pag-trending wa mo kaila. Anak ko. So, wa na lang ko nag-istorya daghan. Mo lagi to, atangin na lang ninyo akong video kay akong istorya di na mo mulantaw atong video. Dayon, ang maka-avail day sa mga benefits dito, katong wala ka human sa nga kontrata. Nyag na human ang kontrata, ang ma-avail lamang ay yung mangutang ka, pwede ka mangutang, pero sa katutak pa mga requirements, mga bay. Oo, sa katutak mga requirements. Sa Manila, ay nag-miss call. Dayon, pwede po kami eskwela, eskwelahon kanila, o imuhang mga anak, libre, pero daghan kay mga requirements, Diyos ko. Hirap na nga tayo sa abroad, hirap pa pagdating sa Pilipinas. Proseso sa mga kuan, mga papiles. Okay ra ka diya, Bayot? Yeah. Okay, salamat kay Bayot ha. Sige. Di ara. Istorya lang. Istorya lang diha. Uy, nagkaon na ka Bayot? Kauna ko. Kapaspas pa ni mo mukhaon. Dali ra man ka kay nahuman. Kasi pag pangalan mo, hindi kap dali-dali ko. Ala, maulong jud ka anay nay. Bitaw paspas kay kanikaon. Salamat kay Bayot. Oo. Dili na ko mo
balik bay sa Kuwait. Ikapoy na kukod kaldiro. Dayon. Grabe ako mga pag-antos ng akong mga amo. Dili lang ang amahan mo ay nagpasakit na kuwasang anak gibogbog sad ko pero wala lang na akong istorya ninyo. Kay nisud na kaayo mag-alala na mo pag-ayo na ako pero salamat sa Dios nga nakalingkawas na gyud ko nga naa ako diri. So na ko mga ebidensya sa pagbugbog sa bunso na mo. Bunso na ko nga alaga as kung niko din na diri mga kauras bitaw. Wala na to na ako i-post na nag-ampo na lang ako nga mahuman akong kontrata kay mauli na ko. So salamat sa Ginoo nanay gid ko karon sa Pilipinas nakalingkawas na di na jud ko mobalik ato mga bay. Asli din ako mobalik. Dili ako sa Pilipinas mamaligi ako keeping. Oo, mamanuroy ko mga bisag unsa di ang mga snacks. Kaya na ko ni sana anad na ni sa kuan mga sinuruyay mga pagkaon. Luto na lang ko, then mag-online business ko, then mag-YouTube ko, basta hinaot, nginalang gyapon mo din nagsuporta. Oh, bayot, daghan gyapon kita viewers bayot, maghilo ka di mga bayot. Hilo ninyong tanan, nata yun. Oh, Bisayang dagko. Busy kasi bayot sa kong hair locks. Oh, agay. Ara kay wala man. Nag-expression na tong agay dili ikaw. Hi bye, Sweet Tillian, Hamili, kang Isa Lucero, dili na lagi ko bay, kay ikapoy na ko bay. Ina ko mabalik, daghang ay salamat. Kinsa man ning nag-heart, salamat kay sa hearts. Kang Rachel CM. Daghang kay mga kasing-kasing bayot. Basta heart na allergic is bayot. Broken hearted. Unsay may experience sa broken hearted? Wa ko gilubot. Badlungon. Badlungon man ka oy. Unsa may imong gusto di ay? Sa atubangan may bangag na. Hala Ginoo ko. Bye Helen mo raw ilan nimo bye. Pasensyahin na ha, parental guidance to siya. Bye Narcino Dado ilan nimo bye kang Liza Recto ilan nimo kang Inday Nance. Salamat kaayo. Medyo raman gamay-gamay lang. Bye ako si Poster. Basta ha sa mga pinalangga na ko mga taga-subaybay nga naadri sa Manila. Naot nga makaabot mo karong Sabado sa farmers kay muli na ko sa Martes. O full time na ko dito sa akong mga bahandi. O wala ko ka-sure kung kanasa pa ko makabalik diri sa Manila. Ang akong agton is Cebu. Sa Karkar ko sa Cebu. Dayon sa Davao ko sa ambot og asa ko dapit sa Davao bahala na tong mo sponsor sa ako So salamat day kayo sa akong mga sponsors ha. Salamat kayong tanan. Sa inyo mga tabang salamat kaayo. Oo. Taray kay tutoy si Bayot dako pag tutoy. Parehas man ta Bayot way unod. Puro sa kutson. Sexy ka no? Usi sexy ang bilbil namurot sa kilid. Diba? Namurot sa kilid ba yun? Sorry. Sorry. Force lang ay pag-wait. Uy, barato ra na uy, 300 ra. Uy, barato ra sa baklaran na ni, sa dapin-daplin. Nakakita man ko suot sa manikin, ko pwede hubuon. Ano ko atni, pwede hubuon mo sa manikin, I like it. Insya okay ra, lagi gihubuan jud ang manikin bayot. Oo, gihubuan. Oh. Atong sang adlaw na ako napalit. 300, partner siya. Up and down. Nindot na. Nindot lagi 380 man ni bayot. Nya kani laging Bisaya kusog kay mangyo. May nisugot ra biya bot. Oh, bye gab Bindanilyo. Mingon bagay ko pwede to 50. Ingko hala dai sa kuan na kay over na kay imong tawad. Gino nagbinaw ramang ko din. Moto akong kauban si Nanay Tess Isbina, ningon bagay siya nga mahal ra kay ina dai. Ato ta sa lain. Ha? Alay mo uban? Dili, akong followers, number 1 followers sab na ako. Wala jud ko niya biyay bayot.
Gika nagkita mi hantod sa gabi, gihatod pa kanya sa LRT. Nanay Tess, daghang salamat Nanay Tess. I love you so much. Wala jud ko nimo biyahe Nanay Tess. Ipakaon mo. Oo, dili. Siya pa dyan nagpakaon ako bayot. Ay, charot-charot lang. Oh, bye, Amor, Raganas. Hello. Hello ni mo, bye. Oh, diyan, nangaon ako misa. Dapin-daplin, god. Sa mga, kuwan lang ba? Oh. Hapit na naman bayot, no? Gamay na lang. Diyan rin ako, eh. Uli, papiting inita. Unyar ka mo uli. Unyar ka mo uli. Gabi na ka mo uli. Mga isang oras ka. Alas 5? Alas 6. Alas 6? Ito man dugayan na ba? Basi maupaw na ta. Inigtang-tang, wala na. Nahurot ng buka na ako. Jana. Bapa, na customer. Di car-car pa. Ay, tag-iyaw. Sige, mag-bye-bye na ako na ng tag-iyaw. Maulaw ta. Sige, diri na lang kukuto. Daghang salamat. Kinailang boss. Salamat yung tanan mga bay ha. I love you all. Mama Chup Chup. Chup Chup Mama din. Bayot. Chup Chup Mama. Bye.